Sobra 7 million pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo ang nasakmit sa PNP atong sa checkpoint sa Kulambugan, Lanao del Norte. Driver sa gikargahang truck arestado. Ani ang report. Arestado sa mga personay sa Provincial Intelligence Unit ubos sa Lanao del Norte Police Provincial Office ang usa ka wing van truck driver human nga misulay og ikyas ato sa Joint Anti-Smuggling Operation sa PNP sa Purok 5 Barangay Libertad sa Kulambugan, Lanao del Norte. Ang operasyon nahitabo pasado las 12 sa kadlawon adlawng Domingo. Diin giharang sa otoridad ang wing van truck nga gibaneho sa suspect. Apan wala kini mihunong rason nga gigukod og dito na diskubre ang dala-dala ni ine nga gituo ang smuggled nga sigarilyo. Mukabat kini sa 190 master cases o 9,500 reams nga mobalor ang kantidad ngadto sa 7.6 million pesos. Poros kini walay papeles. Based statement, no, but this is subject for validation pa pod, Sir Cyril. Gialigahan sa maong driver nga igo lamang kini siyang girintahan, no, ang iyahang truck nga nagikan kini gikan sa Andy o sa Sultanaga di Mapuro, and allegedly paingon kini sila ang ilang destination paingon sa Iligan City. Sa Iligan City matod pa ibaligya among mga sigarilyo. Nakatakda kining i-turnover sa Bureau of Customs. Pasakaan sa pang driver og na nag-iya sa mga sigarilyo o kaso paglapas sa RA 10863 o Customs Modernization and Tariff Act. Wala pa'y pahayag ang driver. Ang kining smuggling dako kayo ning epekto ngadto sa ato ang ekonomiya aside ni ana sa mga health nga aspeto, no, or kining danger or risk sa kung bisakin sa ang mogamit ni ana kay wala kini mi undergo og lisensya. Cyril Chavez, 1 Mindanao.